Ning adlaw nga Miyerkules, Pitsa 25 sa bulan sa Hunyo sa tuig 2025. Ang inyong mga tigbalita, Romuel Marquez and Oriana Alibango. Sa unang balita, KOJC Finance Officer Estopare gipahamtangan og guilty sa pagpalsipikar sa mga dokumento sa imigrasyon. Napamatud-an nga sad-an ang finance officer sa Kingdom of Jesus Christ nga si Amanda Estopare sa pagpalsipikar sa mga dokumento sa immigration alang sa mga sakop sa sekta nga gidala ngadto sa Estados Unidos sa ilahang founder nga si Pastor Apollo Kibuloy. Nakasilbi na si Estopare sa ihang sentensya apan sa pagkakaroon anaa sa duha ka tuig nga supervised release sa Bureau of Prisons human sa Hunyo 20 nga mando sa nga gikan sa US District Court Central District of California ni Judge Terry Hater. Ubo sa mga termino sa iyahang gibantayan nga pagpagawas ni Estopare, inahanglang mosunod sa 7 ka kondisyon lakip na ang iyahang pagtugot sa usa ka opisyal sa probasyon sa US o tigpatuman sa balaod nga representante nga nagpahigayon sa pagpangita sa iyahang mga kabtangan, mga sakinan, balay, mga dokumento o guban pang personal nga mga butang ubos sa iyahang kontrol. Ang pagdumili sa pagbuhat niini mamahimong mo resulta sa pagbawi o pagkanselar sa iyahang probation. Ingon man nga gidid-an usab kini sa pagminyo ni bisan kinsa aron makalikay sa mga balaod sa imigrasyon o pagpanag-iya, trabaho, pagboluntaryo o pag-apil sa bisan unsang negosyo nga walay pagtugot gikan sa iyahang probation officer. Gimanduan usab si Estopare nga hatagan og access sa iyahang probation officer sa tanang business records, listahan sa mga kliyente o guban pang mga dokumento nga may kalabutan sa operasyon sa bisan unsang negosyo nga iyang gipanag-iyahan. Kainumduman nga una nang gisintensyahan sa korte si Estopare uban ang laing mga akusado ni Kibuloy nga sila ni Gia Kabaktulan ug Marisa Duenas. Diin nagkasabot sila nga mokooperar sa US Attorney's Office bugti sa mas gaan nga sentensya ug ang pagbasura sa nahabilin nilang mga kaso. Dugang balita sa Lab Radio News. China nipasidaan sa spillover sa gubat tali sa Israel ug Iran. Niapil na usab ang China sa panawagan alang sa paghunong sa panagbangi sa Israel ug Iran aron mapugngan ang spillover sa gubat samtang nagpadayon kini sa ikadusing adlaw. Sumala sa tigpamaaba sa Foreign Ministry nga si Gu Jiakun, giawhag sa China nga bahin ang partido nga naglambigit sa panagbangi nga pugngan ang nagkagrabe nga sitwasyon. Determinado nga likayan ang spillover sa gubat o mubalik sa political resolution. Idugang usab niini ang international nga komunidad kinahanglan nga maghimo og mga lakang aron mapugnan ang panagbangi sa Israel ug Iran nga adunay dako nga epekto sa pangkalibutang ekonomiya. Gipasiug na usab niini nga ang Persian Gulf og ang mga tubigan palibot sa nagsilbing mahinungdanon nga rota alang sa international nga patigayon. Ingon man ang pagmintinar sa seguridad o kalig-on sa rehiyon maoy common nga interes sa international community. Nihimo sab og pamahayag ang Chinese Foreign Ministry human si US Secretary of State Marco Rubio niauhag sa higanting nasod sa pagtabang sa pagpugong sa Iran sa pagsira sa Strait of Hormuz. Usa ka importante nga ruta sa patigayon human ang pag-atake sa US sa tulo ka Iranian nuclear sites. Ug dugang balita sa Lab Radio News. Pagpamumba sa US nuclear facility sa Iran, wala hingpit na daot matod sa intelligence report.
Hingpit nga wala na daot ang nuclear program sa Iran human sa airstrike kag himo sa Amerika. Kini base sa usa ka classified preliminary intelligence report gikan sa Estados Unidos. Sukuhay kini sa unang pahayag ni US President Donald Trump nga nagkanayon nga malampuso ng operasyon batok sa mga pasilidad sa nuklear sa Iran. Base sa report nga gikan sa Defense Intelligence Agency nga mulungtad lamang sulod kapipila ka bulan ang pagkadilatar sa nuclear program sa Iran, gumikan wala na daot ang mga underground facilities o tanang mga nakastockpile sa enrichment uranium. Gikumpirmar sa White House nga tinuod ang report apan gibutyag ni White House Press Secretary Karoline Leavitt nga flat out wrong og usa lamang kapag pangdaot kang Pangulong Trump og sa mga piloto sa US Air Force nga nangulo sa maong operasyon. Og alang sa atong showbiz news, Ariana. Love Radio Showbiz News. Showbiz News. Donalen Bartolome adunay maluho nga 1.5 million nga kantidad nga regalo alang sa iyang mga subscribers. Matod pa ni Donalyn nga kapin 1.5 million ang giandam niyang regalo alang sa iyang mga fans. Kabahin kini sa pagpasalamat human niabot og 10 million ang iyang subscriber count. Dungag update, Pinoy Big Brother Gen 11 winner na si Sofia Smith bagong chapter sa iyang career human gilusad ang iyang 5-track debut extended nga Forever Fiang. Ug mao na nga to ang showbiz news. Og mao kini mga naglangkob sa ato mga balita dinhi sa Love Radio News, ang inyong mga tigbalita, Romuel Marquez And Ariana Alibango. Musunod na, Dear Kuya Totoy and Lola Hubag. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio